Pastilan inday sin. Pastilan kang magagwapa gyud. Di gyud ikaw makatupong gyud. Ug kanila kang tinuod. Kaputon gid ako ang bulan ug ako nihatag nimo. Basta kay ako manguyab sa imuha. Nantag na ako chance sa imuha nga maabuti ka. Bisik ang bulan, ako yung kaputon, ako yung hatag nimo sa mo bitaon. Uy, wala. Uy. Usa man nang mangurat man ka. Unsa man ka diha nga? Murag yama-yama man ka murag malipayon mga ka. Aw. Ini ni pre. Abi ni mo nagnagog planuhan nga akong paguyaban ang katawag pinaka gwapa kang dalaga diri sa atong baryo nga sinday-sin ba. Oh, Pero unsa man kuyugan ko nimo? tapos di tuyukan di ka. Aw. Sige kay. Pero pre, magpaubos ako. Oh, Ikaw na pataas. ako'y pataas. Muna itong plano ha. Oh, Magtro ta. sige. Sige. Ba. Matay pre, salamat di kayo sa mong suporta. Kaya balo dito tungkol sa itong pagka amigong tiunay ug lunhaw gid ta. Oo. Ito na. Muna pre nga, ug tugutan mangalis panahon nga. Magkauyab gid mi ning dasin gad. Pagkalipayan ako pre, ug labos na nabot. Ug na maabot panahon nga. Kami na gad. Bisan pag 1 million, ako nihatag nimo tungkol sa imong kamayan ako. Pwede po lima pre. Muna nga, Kaya gumigib perkada kay ta. salamat kay pre. Ato nang adtuon. Oh, sa imong suporta kay. Muning adto ta pre. Si, Naghinam-hinam na kayo kulit. Hinam ko. mana? Nga. Nintag swerte na eh. Di ba ka, di malas yung panahon na ng... Ang pinasar kay po mo. Ito ta. Wala, ikaw manangin. Oh, Muna. Kapasar lang kita na. Dahan na dyan. Matay, ginoo na dyan. Uy. Naon sa mga kakol. Ito kay tuyo na ninyo daw nga katako kamako sa dal. Ako pa inyong ibagaan. Mata ikaw, banang katanga-tanga biya. Kay kami, karong kay mong lakaw. Basta di gusto nyo daw mga bata para ba mo daw. Ay, kuan, magkita ra tag utro. Kitaan, mahibalaan na ginatana. Sige daw. kita ta utro. Oh, Oh, kita ra matag utro. Oh, kita ka ni. Hibalaan to na. Kanang katanga nimo. Wala kayo. Nabrayo to na. Mao na ning balaya ang akong giingon nimo. Ano ni? Ah, gwapang nagpuy ani. Pagit. Sige na, panangirin ako kay ulo ko. Ayo. Naarto imong dalaga diha. Ana ba na ari daw? Mudayan ta. Na. Pwede may mo dayon. Oh. Okay man daw. Siguro Salamat. din. Kaya buutan nga mana ni. Ang amahan na ng bayana, buutan. Andi. Di ba ingon ko nga maayuhon kayong tagbalay dire? Mayroon di eh. Bisag na bad mood ta kanina sa dalan. Ang karon. Basta kaya ang importante, kasi hindi nguyab na ko. Ang kamot ka na. Guwapa ka na. Sige ko na, istray ko na ginara ba? Oh, para man ari daw. Inday. Hoy, ka. Na imo bisita. Imo tong katubangon. Hindi pa kinsa ka nino. Taon na ba? Hi. Miss. Ako Kamu din na? ang barkada lagi. Balik sa kuan rek kay umas nabutan pa sa adlaw god. Misita lagi ko nimo. Miss Beautiful. Oh, okay kayo. Okay naman ka sa kong papa. Okay ra makaisang bapa ko kaya basta mo pwede kayong papa. Okay Utan ra. din akong papa. Uy, Kunya, okay ra nimo. okay ra kaayo. Basta okay sa kong papa. Ang kinaod kung imo kong sugton. Kato bitaw akong isa ka hektarya na basakan. Ako tong ihatag nimo tanan. Ayog to ana miss. Ulo ka iktar basakan ana. So, wow, di ano, no? Isa pa kato akong kwarta sa bangko nga 1 million. Ako tong ihatag nimo tanan. Ayog to ana miss. 10 million na. Promise. Promise. Unay tinuod. Pero Mao ba? oh, tinuod na. Ano sa man na? Pasensya kayo, Miss Beautiful. Giubog ko.
Kayag tuwa na miss, GTV na. Dauta, tingin ko nga palaboy lang. Ang kang palabuan. Labuan ako. Sabi ay, hindi ko palaboy lang yun. Ewan ko, dauta. Hindi pala po ko. Bisa ko diri oy. Sabi na, wala nang hitabo nun. Hitabo na ito na lang. Gusto nang hitabo Ingon ko, palaboy, ayaw kong dauta. Ikaw na ingon nga kanang akong palabuan. Tanawa, gibiyaan na ta. Matay. Sa ano na ron? Ay. Ay po ato asa na mo daw. Di ba? Ay. Kamu man tong aging adlaw nga Ay, maing hapon call. nga Paul pero lagot ba ko ninyo?